Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagtasingan nga, Jen. Recorded by X Thunder Gaming. Mananggit unta ko ninyo ba nga manarbaho ko? Oh, asa namasad ka manarbaho, Chen? Sa syudad pa. Kinsa may imong kuyugan? Naman ang akong amiga nga si Day Adima. O niya, naaram ako ni boarding house dito. Barato ra ko no. Unsa man dong? Musugot ka nga manarbaho si Chen? Ay, patrabaho ana. Aron mahibaw na kung unsay kinabuhi. Salamat ninyo, ma, pa. Maayo kay ni sugotras magpapa nimo nga manarbaho ka. Ay, pertit ako pugos, day, oy. Maayo na lang gani kay ni sugot gyud. Lagi, day, oy. Day, ato lang sa kapahuway sa akong room ha. Kay makigistorya pa ko sa tag-iya kon asay bakante nga kwarto aron adto ka mo istar. Aron makapangandam kay sugod na baya kag trabaho ugma. O, day. Okay, sa dinilog karab sa takhan og kwarto. Pero limpyo man sad. Uy, na may lalakis at mga nagsigig tanaw din, he? Gwapo ra ba? Ako smilan, di. Uy, hala, nidool siya na ako. Hi. Hello? Karon ba ko nakakita nimo? Bago ka din nga border? Oo. Amiga ko ni Adi. Mao ba? Ako rin si Jan. Ikaw? Chen. Amiga na ta, ha, Chen? Sige ba? Pwede ko mga sa mong Facebook account? Sure. Mao ba? Nagkaila na din mo ni Jan? Day. Gwapo kaayo siya. Ayay, murag malipayon mga nagkaila mo ni Jan, day? Ambot, day, oy. Basta kay gwapuhan gid kaayo ko niya ay. Murag kaning na-crush ko niya. Unsa? Ay, salamat. Nakahigda na gid ko. Kapoy sa gani akong trabaho da. Daghan kayong customer. Oh, uy. Si Jan naman ni Chad. Hi, kumusta? Pwede ka maistorbo? Ako si replyan, B. Nanawag man lagi ka? Kapoy sige chat ay. Mapudpud na tong tudlo. Ikaw cute. Wag ka kapoy, ha? Dali man kaayo? Nga naman? Iwas mong kwarto. Stress na yata. Sige. Paabot ako kadiyot. Salamat ginigawas itahong ka. Nga nung gipagawas na ko ni mo. Ganahan lang ko nga doon ako ika-story-story, ha? Wa pa sa kukudo ka agod. Sige. Story ha sa ta. Anya, sa may istoryahan? Storya lang tagubat. What's up? Bitaw eh. Ang tinuod, ganahan ko ni mo, Chen, kay friendly kay ka. Thank you. Nana kay uyab? Wa pa, uy. So ato pa. May chance pa di ko ni mo. Ha?
Recorded by X Thunder Gaming. Jan, Manay tinood, Jen. Ganahan ko nimo. May chance ka ko. ako pa nang hanaon Jan. Sus, atik-atik sa danguna-hunaon. Sugta na si Jan, uy. Kay nanguyab man ka na siya nimo. Lain sa tayo day, uy, kung ako din siyang sugton. Nga nung dili man ko ni mo sugton, be. Nga na-crush ba ka niya? Sugtan ka lagi na. Ayun na nagpaantusa ang tao, day. Oh, Jen. Imo na kong gisugot. O, Jan, oyap na ta. Salamat kayo, Jen, ha? Nga, wa ko nimo pa antusag dugay. Salamat gayo. Jan? Nisuot mo ka din sa kong kwarto. May tuyo ka? Jen. Jen. Ano ka? Uy, manghukman ka! Anday. Iya, banta. Oo, niya kuya. Mangalit di ka diha. Jen. Jan, at sa ba? Ayoko kuniti. Gusto na ko nga may mahitabo na to. Asa ba? Mura ni mo giapas na ko? Jen. Ha? Sige, Jen. Asa ba? Ayaw lagi. Huwag ko nimo. Kabastos ba ni mo? Mangalit man ka. Ang ako na di pagkababayan mo giapas na ko, ha? Dili mo di tinuod nga nahigugma ka na ko. Gawas, be! Gawas! Hawa ko makinarag lalaki nga may respeto na ko. Ang ano kikuha ni mo kong cellphone? Ako ning i-remove ang akong account. Aron di na ka maka-message ako. John! Pinanakadlaw nga mo kapakita si John ako. Bahala siya, uy. Wa po siya respeto sa kong pagkabapaigod. Kinsa man karong nanuktok. Kadiyot lang! Kisabay... Oh. Jan? Pwede ba tamang storya, Jen? Oh. Ay, kalaw. Di ko magbinuang nimo. Dayon. Sa may gusto ni mo pakikstoryahan ako. Gusto lang ko mangayog pa sa ilo sa kong gibuhat nimo, Jen. Jan, Sa ilo ako sa kong gibuhat nimo, Jen. Di na ko tuyo nga binuangan ka. Nainumdo magud ko sa akong ex nga igo akong gibinuangan. Gipasagitan. Maong nisaad ko sa kong kagalingon nga kung kauyab ko. Kuwaon ko ang iyang pagkababae. huwag mo itong imong gibuhat na ako. Imo akong gipahimuslan. Sa ilo ako, Jen. Matagil ko second chance. Love mo kay ka, Jen. Huwag di ko gusto nga mawakan ako. Sige. Hatagan di kaglaing higayon. Pero dyan, isaad gid rin ako. Nga dili ko nimong binuangan. Oo, Jen. Oo. Ako na isaad di mo. Jen, dugay-dugay nam kita nga nag-auyab. Mag-iipon na lang ta.
Ha? Mag-ipon na lang ta. Kay, Jen, di ko gusto mawakan ako. Anya, makabuhi ka na din ako. Maningkamot ang utang nga mabuhi. Jen, love kita ka. Mau di ko gusto nga mawakan ako. Love sa tika dyan. Ikaw ang lalaking akong gipangandoy nga ikauban ako sa tibok kong kinabuhi. I love you, Jen. I love you too, Jan. Gisugot ko nga mag-ipon mi ni Jan. Kay love man sad kaayon ako siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kada mga higalang kaagi ni Chen nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga naguluhan, Destiny. Og ang ikaduhang awit ngayang ipangayo, I Need You. I don't need a lot of things I can get, but Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. to courage.